Hello, mag-harvest mi karog saging, isa lang kabulig. Kay labi mo kaon ng saging. Ako ang ban na mo kuha. Dili siya pwede putlon kay maadto sa kuan. Maadto dito sa matumba siya sa atop. Manang pangitaan na mong diskarte kay para taas manggod kay ang saging. Pintaan sa mag-diskarte guys. Nga makuha siya. Dili siya putlon. Tagas kay mga saging na mo diri oh. Tagas kay ang saging. Ambot nganong tagas pa ni mga sagingan ni eh. Malumping ang atop. Taas mo kayo oh. Na siya biraho na siya de. Na siya kwaon. Unsa ug unsa na yung kwaon. Sundang. Nada sa ubos de. Na. Nada rin. Ha? Nada mo. Birahon ako. Ako'y mo bira. Bira gyud ha. Ay, ako din mo bira. Wala di bawal man ako anande. Naay lingkuranan dito di ah. Ito lingkuranan nga puti. Naman ito yung waspak pa no. Try na akong bira guys. Birahon akong saging. Adi mo kaya eh. Lagi ba? Lagi ba? Stop. Hey, brother. Sige. Hmm. Tumba na. Ay, akong bulak. Basta yung pagka inaniyon na dahil pagkuhan. Murag dako kayo bulig. Ay, naan na dyan siya hinog oh. Di pang putlar ko ni mga dahon di oh. Kaya pa kong hakuton. Anaalaw kay di ba magtumunat kay. Wala, makuhan sinina ha. Si. Hey, biraw lang ni. Pamutlas ang mga dahon oh. Ang imuhang kuan pisi basig makuan. Na. Atong birahon guys. Ang gasa nato ni ibutang. Asa na ni ibutang ma? Dili na nato ibutang. Ulak diha. Sige ako lay hakot ito. Ibutang lang diha. Kini laging gusto mo kaon og kuan. Bagtungon ma dili ma. Hala namatay akong bulak. Ay. Wala deh.
Tumbahan akong bulak. Bahala. Ngara. Uy. Gagmay malinis siya, no? Gagmay. So karon atong hakuton ang aton ni siyang hakuton atong ilabay dito. Lah. Uli lagi na siya. Ay nagbalik pi oy. Lagi gikawat jud ang kapayas ma. Atay ning tumanan ni. Kuyawan niya no? Kuya jud kay siya gyud. Ah, kuyawan niya oy. Sun gani, kuani na siya kanang atngi. Mugara pag yun na siya ma, magsipod yun na siya panguha. Payas ni mama kay gikawat. Imbis iya to ibaligya, imbis na antay mamalit. Gikawat iyang kapayas. Gikawat sa nagkarbis og saging. Uy, batasan ng pagkatao. Ako ang hakuton guys. Ito yung pagkadaghana. Ito na ning panan balik-balikan. Para malimpyo ang lugaran ni mama. Putlon. O diha na surut tama na di oy. Gulang na kay manok. Ay. Wala ka. Nga ulit ng mga guys.